Drama presents Handumanan sa kaawit. Kapadaan siyang kaagi karon, may kining sa kababae nga taga Bulacau, Cebu City. Ang nga magtatampo, nagkasangan nga Juvie. Ay, kiahak niya, uy. Nadugay man kong mata. Nga nang gagipang man ako ang alarm kanina, uy. Nagkatugi noon kong balik. Late na noon ko. Patay na gyud ko ini. Magdali ko. Wala bang kusatbang. Miss! Amping! Sir, sorry sir. Nagdali man gud ko. Sakay! Ha? Dili ko doon tao. Dali! Sakay! Bahala na lang ni. Musakay na lang ko. Sorry sir ha. Hapit na hinuon ka maamong ganina. May gini ka nagka-break din ko. Makaligis na gugwapa. Anugon na. Matasahan ang legs. Eddie. Jovi. Hi, Job. Pauli na ka? Oton. Kuhan ka nang mangimbitar ta ko ni Move Cram. Yobi! Eddie? Oli na ka? Oh, paingon na. Sakay na! Malabyan na ko imong hununganan. Kuan. Sige, Job. Una na lang. Kita ng tawag, ma. Bye, Tonton. Timingan nga nalabyan ko ni Mr. Eddie, oy. Naka-hitch na sad ko. Actually, wa ni matiming. Gisiguro na ko nga ma-off na ka. Aron mahapit ka. Ha? Gutom na ko. Mahapit na taggananan. Daghan ako ni mag-order. Gusto kong mabusog ka. Manambok man sa taini. Oh, mayo ganun ko mupangga og babae. Manambog yun. Basta pagpagam na ko. Murag baboy kay Galmon. Kisa tong lalaking imong kauban ganina. Dito sa Tres Casada. Akong kauban sa trabaho. Actually, bitaw ko silos kaya layo nga nagtanaw. Pero akong giklaro, murag wa man. So, may padayon ko paghunong nimo. So, dili to siya masukukon. Ihatod og kwaon ka, matagadlaw. Ha? Salamat sa pagkatod ha. Kwaon ka pagkaon niya, human sa imong duty. Ikaw. Sige, bye. Kanito. Amping. I care. Eddie. Hi, Ton. Gani na ka diha? Taod-taod na gid kong nagsigi og lantaw ni Modris imong luyo. Mao ba? May tuyo ka? May pabuhat si busing nimo. Ambi. Yay. Murag inspired man kay kayo kada. Nagsigi man kagpahiyong nga ikaw rang usa. Aw, kinsa man say dili malipay nga di auto man ang imong uyab. Nya, mistiso pa gyud. Ha? Mao ding wa gid ko nimo sugtan no. Di auto day imong gusto. Ugma, day off nimo, di ba? Mga tutag isla, manurita. May nindot ka bitch dito. Musayo lang ta, kay mapitag ka tumabawon. Ed, unsa man gid ay ta? Ha? Ang buot kong ipasabot, kanunay tang nag-uban. Sweet kaayo ka na ako. Ug usahay, Uy, kiss. Kinala pa balito ko na ako, literally, nga kita na. dili ba mas maayo? Mas gusto ko makasiguro nga dili ko mauhaw kung mangangko nimo nga kita na. I love you. Do you love me back? Ed. Wow! Kanindot din eh! Puti kayo ang bus! Come. Closer. I love you, Joby. I love you too, Eddie. May mga tao. Atutas ko na to.
Maayo kay na uli ka na. Nadugay ka man lagi. Ingon ka kay usara ka kaadlaw nga mawa. Kuan ma, gipugngan man gud mi sa paryente sa akong kauban dito sa isla. Mao ba? Kanang auto nga maghatod kuha nimo. Kinsa man na ha? Imo nang uyab? Wa magyud ko makakita sa dagway ang tawhana. Wa magyud na sukad mo hapit dinhi. Sige lang ma, ako niyang ingnon si Eddie nga ako siyang ipaila ninyo. Bisaad ka nga mato sa bahay karon. Unya nga nung dili naman sa kamudayon. Kuan na. May kalitong meeting at tambungan. Sa miagi, meeting sab. O kung dili, may emergency sa opisina. O kaha, may gisaaran kang tambungan nga birthday. Action man tagduda ni mo. Juvie, Sulti na lang ko sa tinuod. Naiubos na ba ako nimo? Bisan makausa, wa ka gyud makahagad na ako. Nga imong ipaila sa imong ginikanan. Juvie. Ed nga naman. Imo ko gikauaw. No. What? It's just that... Gusto kong makasabot. Dili ko gustong magkunaw na og bisan unsa. Dili ko gustong magpatunog kahugaw sa una-una. Maong please, usapta ko. Ngano? Eddie, Minyo ko. Sorry. minyo. Minyo ka. Sorry. Minyo ka. Minyo ka. Imo kong giilan. Imong gitugutan nga. Mahuog pag-ayaw nga akong kasing-kasing niya ni mo. Samtang wa ta di ay kagawasan. Uy ko. Ayoko gaksa. Uy ko. Mahal ka. Pasalo ako, Juvie. Uy ko. I'm sorry. Uy ko. I'm sorry. I'm sorry. Sa man, apan nagpadayon ang among relasyon ni Eddie. Gusto ko siyang yaan. Apan dag-on ko sa akong dakong gugma niya. Apan manghinaot ko nga kakuhaan kini obligasyon sa ubang lalaki nga dili mo palaom sa mga babae aron dili mahisama nako nga way kapaingnan ng ilang gilauman. Dini na lang kutob og daghang salamat. More power, RMN. Mao ko mga igalang kaagi ni Juvie nga taga Bulacau, Cebu City. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Marites Parpa Alvarez o kabul sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tilmanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon mas mga artista maghatag kinabuhi ni akong suliran. Tagwalan ko niya sa pangan nga Len, hingkod ang pangindaron, Minyo, taga Zamboanga del Sur. Sa akong banang kining maong suliran, punto medikal kini, bahin kini sa iyang mga gipamati sa lawas. O sa kini siya ka mga nihay og humay, ari yung sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Len, adto na ko. Manganin ako humay. At tumiro sa basakan nilang ni Tansyong. Oo, unsa na sa imong giinom? Ay na, mo ni naghatag na kong kusog. Ikaw ba? Sige kag inom ana ha? Di ka kamadawat na pagsige ni mong inom anang maong energy drink ha, Renato? Ay naunsa biya ka. Ibaligya ka ni kung makadaot pa. Unsa? Ug usapasad, naghatag lagi ni nakog kusog. Di ko batiyon og kakapoy. Hangtod na sa hapon akong pagpangani og humay. Iniguli na ko din sa ato. Makabira pa ko nimo. Saba ka daw, oy. Hoy, bahala ka ha, bahala jud ka. Madaot ka gani ana na. Di ka jud makamahay na ko, Renato. Len, Aw, tuan na di ay si Renato, Len. Nangani na. To ana ma. Kay nga naman ni unta.
Nahibaw man ko to siya nga mo adto kog lungsod. Ug may gipanugon man to siya na akong ipapalit. Aon sa man, wa magbilin og kwarta. Wa man? Ay, nalimot tingali to maoy. Kay unsam di ang gipanugon ma? Nanugon man to siya nga magpapalit kuno adtong unsa ganingan atong kadtong kanunay niyang imnon ba nga murag soft drinks. Ay, di to soft drinks maoy. Energy drink to. Oo, kadto, energy drink. Magpadako no siya nako og papalit sa lungsod. Maayo dito kay barato. Ayaw paliti ma. Ha? Uy, kasab ano niya taad to? Ay, ako'y sulti. Kay nga naman di Aileen. Ay, madunggan lagi ko ba na makadaot ng maong energy drink ma. Daghan ni nadaot ana. Uy, onya. Nga nung nagsige pa man siyag inom. Gahi mag-o. Kay kung makadaot pa ko no, ngano ko ring ibaligya pa man. Aw, mao sa dinoon. Daghan manggod kong nadunggan nga makadaot na ma. Aw kun mao. Di na lang ko mapalit. Laaya gini mo eh. Magbuot ka man ako. Naunsa ka? Dito ko gikas lang mama. Kinagtuo ko nga nagkapalit na sa mama sa akong energy drink. Wala ni mo tigayos mama kwarta. Oo! Wag yun ako papalitas mama. Kay madaot ang di ko na magsig inom ang maong energy drink. Oy, Renato! Bidas na may ipasangil man na ninyo ka ng maong energy drink. Katong mga tao nga nadaot, ana, lahi tingali ang nakadaot nila. Dili ang energy drink. May lain sila sakit. Renato! Das, kung gani og maa, kamoy pangani dito. Kay wa ko'y palitig energy drink. Unsa? Halawa tay kauno noy. Hoy, hoy! Asa koy! Ligo, kainit kayo. Kainit kay kung og. Hoy, hoy! Ayaw yung kaligo, Renato! Kay gikan ka nagbuhat sa init! Sabo kayong kakwaya, oy. Tagay idili, samo. Renato! Kahit yung kay-uong akong bana, kahit kay-uong pahimangnuan, nagdi magsige inom sa paborito niyang energy drink. Kadaat lang siyang mag-inom ini. Kay ala niya, mao kuno kini ang naghatag kaniyang kusog. Human buwad niya sa init, tibok adlaw. Sa dihang mga ni siya gumay, maligo sa nisya. Sige, siya ako siya pahimangno ni ini, nga makadaot ang iyang gibuhat. Apan nun sa magmasuko mahinog badlungon, hindi ka mo patuo. Onya, Maligo dahil na si Renato gikang mga nilen. mulang ma? Nayabag siya. Nagikan man siyang nagbuwad sa init tibuok adlaw. Na, ikaw gay badlong ana mabi. Basta pag mabatuon niyo ng imong anak diha. Kay kun ako gay badlong na masuko. Di man yun makabaho. Unsa? Nasobras arte ng anak ni mo ma. Nga unta, wa man ko magdemand niya. Nagkinalang humos siya inigpadong niya mauli. Aw, mag-ani man gid niya na siya. Tungod ana yung pag-abusan niya siyang lawas ba? Lin, lain man akong lawas. Ha? Mura magkukilan tanon. Wa na. Niresulta na di ay. Ang unsa ba? Ang pag-abusan naman sa mong lawas. Dahil palaban, magalitan ni mo, kinaglain itong lawas, basul-basulo na noon tanin mo diha. May tambal be. Hey, o sa matambal ang gusto mong tumaron, magpalit ko. Oh, diin ka man gikan, Len. Nagpalit kong tambal para Renato pa. Kay, naunsa man di siya. Naglain ko niyang lawas. Kailan tanon siya. Bitaw da. Naunsa man ang bana ni mo, nga, nangluspad man na. Unsa pa? Waka di kabantay, nga nangluspad naman si Renato. Umurag na usab ang iyang kolor. Nagtinutukay may anak kausa. Mura man og nagdag ang iyang mga mata. Kung maunang may gipamatay ng bana ni Molin, uy, ipa-check up na og doktor. Basig unsa na nasakita. Katuglaw, makuti ko gabran. Katuglaw kayo. Tutok na ko, be. Tutok na ko ba? Kaya may tanawang ko sa imong mata. Ano man ba? Mupilay na rin ang pamatik na rin. Pinuo ko. Mas may padas pa kaya nagkabantay pag nagdagat to ng imong mga mata. Wali ka kabantay. Nga nagdagat ng imong mga mata, Renato. Kabantay man. Nagtukog-tukog na rin sa sumagsige na kong buhat ginik. Sa akong panghidaron. Magkait na mo sa magkulos ng mata. Saba ka diha, uy. Nisamot ka ba kalos pa diha? Kinuko sa mga sakit mo, uy. Ibig sa nagsige na kag inamong tambal. Magsikip kaya pagbalik-balik ng imong hilanat. Magsikip balik-balik ka ng hilanat sa kumbana. Takigan siya magtagkadlaon. Panog ng siya.
Bisan unsa na lang nga tambal ang iyang gitumar, pero wa man gyapon epekto. Naglibog na mi kun unsay among buhaton, maong nidangop ko ninyo. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nang luspad ang akong bana og nagdag ang mata. Tungod ba ni sa pagsige niyang inom sa energy drink matag adlaw? Ikaduhang pangutana, sige siyang balikan sa hilanat og takigan siya makadawon. Tungod ba sabnik kay maligo siya human og buwad sa init tibok adlaw, human sa trabaho sa pagpanganig humay? Ikatulong pangutana, kining pagdag sa iyang mata o pagsigig balik-balik sa iyang hilanat. Dili ka nga may lain siyang gibati sa lawas? Ikaupat o katapusan, unsa may angin na mong buhaton aron mahibaw mi kung unsa gyud ang tinuod niyang sakit. Gusto ta nako siya ipa-check up og doktor. Apan tabos sa intawon kay mi ug wa gyud taon may kwarta. Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling droga. Muna mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writer's Page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa may ato ang letter sender nato At karong ang letter adlaw. sender partner si Lane, 23 years old, taga Zamboanga del Sur. Yes. Taga Mulabi ni Dapit, no? Zamboanga del Sur, punto medical ang iyang problema, partner, no? Yes, kay kabahin ni sa gipamati sa iyahang bana nga mga nihay kanatong gitawag nga farmer. Pero apan human sa trabaho nga magbuwad og init sa tibuok adlaw, maligo kuno iyahang bana, nya hilig sad kuno mag-inom og energy drink. Nga Ang kubra. iyahang bana matag adlaw hangtod nga gihilanta ng iyahang bana, gitakigan matag kadlawon unya. Bisan unsa na lang kuno ang tambal nga gitumar, pero way epekto ng luspad ng iyahang bana ug nag-yellow ang mata. Yellow ang mata. Una niyang pangutana, naluspad iyahang bana, unya nag-yellow ang mata. Tungod ba kuno nang sa energy drink, nagisigihag inom? Ang ako mga associate ni nag-yellow mata, partner, mo na gitawag na mo jaundice, no? Icterus. Kasagaran sa mag-yellow mata na problema sa atay. O kining problema sa atay, mahitabo ni kung, of course, overwork ang imong atay due to alcohol or whatever nga mga imong gipang inom. Diha nga na overwork ang imong atay. Balikon ako, ang kining may yellow ang imong mata, imong panit, ug ang imong dila, this is due to bilirubin ni siya, no? Icterus or jaundice ni siya ang tawag ani sa among pagtuon sa pagkadoktor, no? Ikadaw niyang pangutana. Sige siya, balikan og hilanat, unya takigan kuno matagkadlawon. Tungod ba kuno na kanang maligo, kahuman mabuwad sa init, kay gabuwad bang kuno nagpainit tibuok adlaw, gikan sa panghani. Panghani ug humay, no? Daghan ra ba kayong mga humayan diya sa Salog Valley, diya sa may Ramon Magsaysay, mo labi swito ko nang napitan. May pagpaminaw diya sa mga Duhali family o mga Go family diya sa Mulabi sa Zamboanga del Sur. So daghan kay mo humay diha, no? So ako'y kasugyot lang sa mga farmers nga nabuwad sa init the whole day, ayaw mo ditso o panghimasa o panghugas, no? Please allow a few minutes or hour, 1 hour, nga mo settle down ang inyong body temperature before mo nga manghugas dayon o manghimasa, no? Tungod kay drastic change sa atong body temperature, siyempre parehagod po na og kanang glass nga mukrak, mabuak kung init siya o niya imong sabugag tubig. Kung mauna po na yung atong lawas, partner, kinahanglan nga mo pahulay sa mo ayog ditso, no? Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana, kanang pagdag kuno sa iyahang mata ug pagsigig balik-balik sa iyahang hilanat, di ba ka na nga may lain siyang gibati sa lawas? Yeah, sa ako nang gingon, posible nga na kay problema sa imong liver, sa imong atay, no? So magpa-check up gyud ka, liver function test kung tuwag amo na doon mo diha sa Pagadian, no, na kuan niya or arima mo sa Usamis. O minsan sa Mulabi na may mga hospital magpa-laboratory workup ka, ina nga ingon si Dr. Rene Obra nga magpa-liver
liver function test ko, no? Magpa-examine ka sa pag-function, paglihok or pagtrabaho sa imong atay kung may problema, ha? Okay. Ug ang iyahang katapusan nga pangutana. Unsa may angay niyang buhaton aron mahibaw kuno sila kung unsay tinuod niyang sakit. Kay ganan sila magpa-check up og doktor pero wa man sila kwarta. Ya, mo gani kasagaran ng problema kining financial. So, diha sa inyong lugar, I'm sure na government hospital diha. Ug ato mga government hospital karon, naana na sila mga laboratory, no? Satellite laboratory. So, make the most out of it nga ma-avail mo sa mga laboratory diha nga available para nga masuta. Kay kami mo mga doctors, di man gud may mga fortune teller o mga unsa man media, mga magician unsa diha mga-read sa inyong tanan nga gibati kung wala resulta sa laboratorio. Mag-guided pa mo sa laboratorio para may may what to do next para sa inyong problema, no? So doon lang government hospital dan dapita sa Zamboanga del Sur daghan diha mga government hospital nga laboratorio ang imong dugo, ang imong ihi, ang imong tae o ma-x-ray ba ka o sa pa may mga diagnostic procedure, no? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kini sa si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.